Ini pagtanom sa kamuti. Primero, tudlingan na siya. Tudlingan. Ini ang pagtanom sa kamuti dinhi sa daruhan. Pagkahuman, butangan og lime ang tudling. Butangan og lime ang tudling. Lime. Abonuhan. Abonuhan ang tudling. Abonuhan ang tudling. Muni ang lime na iputing sa tudling para tamnag kamote. Lime. Diyan anin siya iti og lime nga gi-apply sa tudling para na dayon tamnan og kamote. Hot. Napud ni og iti ni tatay. Napud niya og iti. Iti lime ang ibutang sa tudling. Pagkahuman ini na ang pagtanom sa kamote. Na pinaplastar gini ang tanom kayron iyang bunga pikas-pikas nang ba? I-arrange yun nang. I-arrange yun. Last ng ilon? Wala. Wala. Liter nga dia. Nara ang plastara sa kamote. Ito magsilbi gitong kuan nag mais tanong wa gito. Ang human og tanom sa kamote. Ini na ang tudling. Pagtanom sa kamote. Sapa-sapa ba yan mga kuan ba mag-atlan ba? Hindi ka pa mutabog na sapa. Ha? Baklay na. Baklay na siya. Ano ba na? Sintro. Ano sintro? Mauna ni ang tudling sa kamote nga human nagitamnan. Mauna ni. Oni ang paratanom nga galay sa kamote. Ini gyud ang itanom. Ini ang itanom. Nga nakahinlo ang pagtanom. Ang matamnan o kamuti. Dapat hinlo siya niya pulverize kayo aron daghang bunga.